sa media. Sir, gamay lang. Sir, unsay mga sunod ni mga programa ay pagpatuloy ba nimo sir padayon ba nimo Ang mga programa? ang atong programa din karon actually kay acting ako ato nang ipadayon tanan nga mga nasugdan sa ako ang predecessor na si General Nairon, familiar mambutana diri tanan sa Region 10 o sa Caraga Region. Ato nang ipadayon kanina mention na ganina nga dili ta mo undang sa paglutos ni ato ang mga nahibilin ng mga nasa ibabaw, but we are always open kung may gusto mong surrender, welcome kayo sila o andam gid nga mo suporta pud ang ato ang LGU dinhing lugar. General, kasi mo plano sa pahimural sa tropa, sir? Kung sa tropa pahimural ato nang ihatag tanan sa ilang mga privileges kung say pwede nila nga ma-take advantage. Tanan nga suporta nga pwedeng ikahatag sa 4th Infantry Division under my watch ato nang ihatag sa mga line units kay aron makapacitate sila sa pagtrabaho sa ilang kinahanglang trabaho. Wala yung revamp, General? Wala tay revamp na nga mahitabo ato nang obserbahan usa ug kinahanglan gyud ato pong i-implement pero sa pagkakaroon wa man koy nakita nga ato ang i-revamp ang ato ang mga sundalo kay they are doing their job. Yes, Sir, unsa support inyo kinahanglan to ask our government, sir, provincial government and LGUs? Ang ato ang LGU sa pagkakaroon daghan na kayo silang suporta. Yes. Ang ako lang ipangayo sa ilang nga ipadayon nato. Ipadayon nato ang ilang suporta kay gani karon well supported gyud ang amo ang mga unit ining duha ka region nga gi-confront namo dinhi sa 4th Infantry Division. Sir, timeline dugay na nga pangandoy ni Major General Anayron nga mahimo ng insurgency free ang Bukidnon. Ang sa karon ng ato ang kuan dahil matching order. Ganina na mention ganina nga gamay na lang ni sila kaayo nga niya karon sa Bukidnon. In fact ako ang brigade gina nga naa diha sa Bukidnon. Yes, Kaingon ko nga gamay na lang gina kayo kulang ato lang gina silang awhagon nga makasurrender na sila nga nahibilin nga 12 na lang na sila kabuok. Okay. Niya ang niya sa Oriental 7 na lang na sila kabuok. 19 tanan. So muna ato ana silang awhagon gyud nga unsa pa may hinungdan nga magsigitag rebelde magsusuritas kabukiran nga gani ang ilang mga kaubanan ni ana tanan magsurrender na. Muna nga ako sila giawhag ibin ang ilang mga kaparintihan ilang pamilya nga tabangan pud mi nga maistorya sila. So, sa inyo lang to, anong napabilin pa ng 19? Anong nisudyayo sa sila karang Naani sila ko'y indoctrination sa sulod. Naa pa ang ilang pinaka-leader diha si Kayoka, si Julia Cagadas mo na iga-indoctrinate sa ilaha niya. Kining uban die hard na sa iha. Actually daghanang nagpadala og feelers nga surrender ni sila pero mo lagi na naapay ga-indoctrinate sila sa sulod mo nang medyo alanganin ng uban kay mahadlok pud sila. Pero gani, giawhag gyapon nato sila nga salig lang sa gobyerno kay tabangan sila. Sir, marching order nimo sa inyong mga battalion commanders. Ang marching orders na ako sa ilang tanan, ipadayon nato ang ato ang pagtrabaho. Ipadayon lang kay wala koy changes nga himuon gani sa strategy, sa atong operations. Ipadayon nato tanan. Kay ang ato ang gisugdan daghan na tag nahimo gani basig mo na gid ni ang final strategy nga ato ang makabot na ang ato ang kalinaw din sa lugar na. sir, mensahe nimo sa public, General? Sa atong mga kaigsuonan karon nga nagpaminaw sa tibuok Region 10 o Region 13 under sa area ng 4th Infantry Division. Aya ko kabalaka kami sa 4th Infantry Division andam gayod nga mutabang nga magmalinaw kining lugar ug gani kami pod mangayo kog tabang ninyo nga awhago nato ang tanan nato mga kaigsuonan nga naa karon sa kabukiran nga di na nila ipadayon ng ilang pakigbisog kay makita man nato sa ato ang mga nagsurrender nga silang tanan gitagad gid na sa gobyerno gitagaan og maayong kaugmaon gitagaan og maayong panarbaho aron mahiluna gina sila dinhi sa komunidad. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.